Kastala ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako nana. Di mo labsen ti agangaw, tadi mo ammo ti gasat iti masakbayan. Tampok ditoy, programa tayo, Kastala ti biag! Oh, Manolo, itay kakadipay nga agur-uray dita. Katun may sa oras kun san agur-uray. Pasensyakan ata nagado ti laklakwak. Di pa'y nga minsimbrek di tinangdanak a sales lady. Oh, anya ti alaam. Di man pagabuno kadagiti mulak anatang. Ala, sobra ka nga ron, tagpili ka no, anya ti kayat mo. Utang manan na. Ay, wen, basta si ka, awan problema. Amok mo't analaing kang agbayad ka. Agasam day tabagbagkatang Manolo. Abuno day to, itata. Dua sa ako day ta. May salaeng. Ay kunak no dua. Nakabagkat ka lang arudan at dapat nakasupot nga awit mo. Anyangay ti karga day ta. Bastok man ta, je talon ko, tata. Sardinas. Mga asawa kang haminain. Tapno at damat katulungam. Narigat ti aglaklakay nga agmaymay sa Manulaw. Labasan kayo man langan. Masurunakan ka. Ay, mangkita ka ditan, uray bakitay. Apay ngay, taawan pailan ni Manolo kat ngay, sumipngutan. Ay napakadanagan nyo ayang amin nanang, agawid tulat na. Kuna namot amapan umutang iti pagabuno na kadagitimulan na. Isungarod anarabyan. Nanang, si Mang Puten to'y urayin nyo nga anak nyo. Ay, agday-war-di-war ka mo anak ko. Medyo nagainumak labasit. Itaman pa'y, anaginom ka. Ayan je panabas. Panabas? Ano nyo ngay ti panabas manong? Daman mapan ko tabasan. Rabiain mapan ka pa'y laag tabas. Marurudak kat. Hindi nakmatlasar nga ng tisalbag alakay. Anay, sino ay aday tadak-dak ka matam? Dadya alakay Asino alakay manong? Nilakay Rome. Basta makita na. Damagan na no kaano ak amang asawa. Sana ibaga aba ak abaro. Makauma. Ayan nandiya panabas. Ay. Saan ka man nga agang-angaw iti kasta Manolo? Ay, Edna, anak ko. Inkailamang dyan panabas. Unanang, nalipatak pa'y kit din no sa dino tinanggi kabila. Ay, inka maturugan Manolo. Tila pampanunutam. Binagaanda ka laang abaak makaunget kaan. Ay, makapatay ako naktumot nga may. Ingkakit di maturugan. Kasanungay nanang, riingag ka din ni Manong Manulo. Ay, di mo ririingan. Mga tulatan no mabisain. Itaman pa'y nga agin-inom ni Manong Manulo. Mas dawak nga rod. Kasanumang amin ni Tata Rumi. Awan pilpil yun na nga oras a panagangaw nakin ni Manong Manulo. Ay, wen nga rod. Kasjamot nga may ni Manong mo. Sana matagtagaray. No nasakit tinakam na, agbartak matan. Kalpasan na, agbirok iti panabas. Ay sus, nakaamama. Ay, iso nga rod ajak kayat nga agbartak ni Manong mo. Tanaungat no mabartak. Pumatay kanukit din. Agasam man tagbirok iti panabas. Ay, nagsapa pa'y laang nagpudutan. Ngumisitak manen amapan aggapas no kastoy laang. Kunak tumat ngamin kan kang aglong sleeve ka. Ay, Manong, masabat ka ni Tata Rumi. Nay, nagkuyog matdagiti agkabsat. Tata, mapan kami man makisakakin ni Manong ko. Ay na,
Awan serbi ti gagay, no awan ti kapisi ti pusaw. Ay, natatarumi, dandani akong makiasawa. Ni manong mo ngay, mate. Agbaak ka dilatan. Parta ka man gid ti magna. Tani, aldawon. O sige, tata, panawan da ka pa'y dito eh. Unayen. Kasano sa anak ang makaungat iti kasta panagsasaw na dahi alakay. Si kakit dimot, manong, para day jay laang nga imbagana, makaungot kan. Makauman. Tunggal agkita kami. Dahi langan ti damdamagan na. Pasensya, amlata ka din. Naangaw at talaga ni Tata Romy. Nasaya ata simrot kan. Anya itayan tinagan mo? Fairly tinagan ko, manang. Aywan kaya man niya. Kabisadom ka din dagiti lakok dito'y agri-supply. Saan pa'y amin, manang? Bayam ta isurok ka. Tapno inton awanak, amom ter aramidam. Wan, manang. Mabalin ka di nga overtime. Ado nga milata dagiti customer ko, aginggat alas 6 iti rabii. Wan latta, manang. Mabalin latta. Nagsaya atan, tas ikatiin nalak a sales lady. Dagiti nga mindaduma, saan da mabalin nga overtime, taadda ka no anak da. Awan anak ko, manang. Ay, awan? Singgulak pa'y ngamin. Ay, kunak no adan asawam. Mala, barang makapili kanto iti baro ka dagiti customer ko. Adu kat ti baro a customer ko. Dandanin sa kano makiasawa jay buridak mao. Awan, ni Janet. Intun umay abulan ti kasarday jay nobyo na. Ay nasaya at saan na tuladin ni manong na amanulo abaak. Ay, Jack mandamoy ti dayjay nga anak ko. Adamat itsura ni Manolo. Agam, talagan sa nga aglaklakayan, abaro. Pangasawaem sayang jay kinataraki na. Ay na, uray kayat ko. Tadyak mat mapilit. Kanayon ko akan tiyawan no makita. Umisem-isem latamay. Anya tigatanga, manong. Sa anak agumatang. Umay ko lang mabayadan dya inutang kong abuno. Kasta ka di. Ibagam laang nga no anya tinagan mo. Tabirukak di tilistaan. O sige, bayadak, tamangalak manan iti abuno. Kasta ka di. Saan ko ama desisyonan day ta? Awan nga medya akin kukwa, nagbakasyon. Mamunak matkit di. Nabayaga ko na customer na. Diyak nga min makuntag di number na. Mabalin ka di nga agsublikan tulaangan. Ado nga min ter aramid na kidya farm ko. Agsublikan to inton bigat. Anya nga min aya, tinagan mo, manong. Anya jay ko na, Manulaw. Saan ka anak ka utang iti abunaw? Ay, saan nga ron nanang? Di nak pinautangan jay sa lady. Ang agsubliak manan inton bigat. Ay, masapol ama abunwan jay mulam anak ko. Unanang, isungarod nga agsubliak inton bigat iti farm supply. Nakatugaw ka mutlap taditan anak ko. Wala nang, ni Manong Manulot yaglutluto. Binaybay ako na. Kakaiso na kagagagitan na. Uy, nga rod. Nadlaw ko mat anaragsak ita nga aldaw. Gimatang pa'y iti sitaan nanang. Mayat sa timod na ita. Mas daawak nga rod. Saan damot ka no a pinautangan ni ti abuno? Saan na siguro anasabat ni Tata Romy? Akan ayon ang mga asarkan kwa na iti kinabaak na. Wan, ni Manolo day tadakda kamatam. Nasingpot a customer ko day ta. Kat, nagbayadan? Wan, manang. Ngam ko nagsubli ita ta damagag pay kan ka, numabalin nga umutang manan. Ikamlatan, naanos day ta. Wan bareng agsubli itang aldaw, manang. Feli, barupay day jay. Ala, ni manang mat. Pumod nun sakit di jay imbaga ka makabiro kan iti baro Ala. Sige, manang. Tani, umat-adon na giti customer.
Sige nga, Rod. Asikaswam ida na imbag. Ay na, nagado ti customer itangal daw. Sapayag may saak. Manong, anya itayin tinagan mo? Ha? Ay, nagbiit mo moten analipatan tinagan ko. Manulo tinagan ko. Wan gayam. Mabiit laang Taalak ko kapay dagito'y daduma. Makauray ka kadeng? Awan. Saan ka nga agapura? Agurayak. Agtugaw ka pa'y laang di tawon. Mabiit laang. Awan mo't ni Manong Manulo. Nagawid san? Saanin ang nakauray? Ay, nagadumot ngamin ti customer itay. Adeng, awanan ti customer Ay, kunak no nagawid kan, Manong. Saan? Napanak lang gimatang iti meriendaan ta. Ha? Ay, nakababain mo't kan ka. Tas sikapay tinapan gimatang. Si Kamot, apay kumangay amabain ka. Ay, sa dino ti mabalinta pagtugawan. Hello, Manang. Ay na, pasensya ka. Takabasbasak di text mo. Ada dita ni Manolo? Ay, uwan, Manang. Umay na alaan di utangan na nga abuno. Nakapili ka din? Ay, uwan, Manang. Adan. Ay na, kababain. Nagururay anabayag. Isupay kit di atin napan gimatang iti meriendami, Manang. Ha? Ne, sabalin sa dayta na. Agmerienda kami laeng mat. Mangaw ko lang day jay. Si kakit di mat. Malaitad munton kan kwa na jay abono nga utangan na. Wan, Manang. Ay agas manday tabagbag ka tayo manulaw. Abuno ka di maninday ta. Untata, ilugan ko iti tricycle. Ay unay ka ta naggagit kan barok. Awan mo't bibiyagam. At danto, tata, Ha? dandani akon mga sawa. Ay, adan. San nakton nga angawan na baak, tata? Nagsaya atin ngay no kasta. Ay, agab-abuno gayam ni Manong mo. Anya orasan? Lupasan na kanunanang, santo aginanang. Ay, naggagat ni Manong mo ita Kasla naragsak mo't anaggapo dita agri-supply. Dah. Adan sa pakaragsakan na. Siguro, saan na nasabat ni Tata Romy, nanang. Nalabas mo ngamin ti panagangaw day di alakay. Ay, wen nga rod anak ko. Taada tay pagsasaw ako nana. Di mo labsan ti agangaw. Tadi mo amaw ti gasat iti masakbayan. Anya, umay kan agbayad iti abono nga inutang mo? Uwan ko ma. Ne, kaano lang na inalanday ta? Awan sapay makabulan. Apay, nakaapit kan. Saan pa imaya ko na. Umay mon sala ang bisitaan ni Feli Medyo. Kunakon kat. Feli! Feli! Mabitlaang, Manang. Humayon. Darasam, tadagbayad! Asino ti? Umay ka nagbayad? Ala, Ano? agsarita kayo. Ikan kayo iti makun ko na privacy. Ay nakigtutak. Kung ada akasar ni Manulo itangal daw. Ay, wen, kaka. Sumuro takto ka na kwa da ijay simbahan inton madamdama. Ay awanin ati ang angawak abaak. Tani, mga sawa mo gaya bay. Ay, katuwan Ay, jay sales lady ijay agri-supply tinaasawa na. Ay nasaya at ano kasta. Ay, umun-una ko man ni ading na Janet nga agkasar. Ang nagsarita da, ani manulon ti umuna. Imbag atay manugot ni Janet. Ay, wen
talakay mo't ngaminan ni Manong na. Kasta latibiyag Ay, wan kaka. Ala, agtugaw kalatan. Tama panak pa ijay simbaan. Ay, no kayat mo, sumurot ka. Ay, huwan man. Buyaak man, ti pa nagkasar, jay baak. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Di mo labsen ti agangaw. Ta di mo ammo ti gasat iti masakbayan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.